Usa ka gingong drug den ang gironda sa kapulisan sa Cagayan de Oro City. Alang sa dugang detalye sa aron ta sa live report ni Clyde Macascas. Clyde. Tek upat sa mga sospek na aktuhang gabatak og shabu samtang ang duha na aresto sab sa bypass operation. Ani ang report. Duha ang naaresto sa gipahigayong drug bypass operation sa kapulisan sa Station 10 sa abandonadong warehouse sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Laing duha sabang naaktuhan nga gabatak og shabu samtang natigayon ang transaksyon. Hinungdan nga gipangdakop silang tanan. Mga sospek na ilangan sila Desiree Boyboy ug John Mark Linaak kinsa target sa bypass operation. Samtang ang duha ka naaktuhan giilangan sila Roel Salva ug Jimboy Sirondo. Dili mo minaw sa 10 grams na drugs ang among nakuha sa ila. Gikonsiderang drug den ang abandonadong warehouse sanglit sa nakuhang impormasyon sa kapulisan. Dinhi gabatak og shabu ang mga parokyano sa sospek. Igo lang kuno sila gapabayad og 10 pesos nga entrance fee. May dumili na sa paghatag pahayag ang mga sospek labot sa krimen. Samtang sa Opol Misa Miss Oriental, duha ka lalaki sabang arestado ni atong Sabado diyang maaktuhang gabatak og shabu sa kasagingang bahin sa Zone 1 Barangay Bara. Sospek na ilangan sila Richie Tagana o Roger Yugto kinsa dugay na sabdaw gipanidan sa kapulisan. Posible sir na mga supplier dool daw nila. Dakong posibilidad kay actually nagsulti man sila kung kinsay ga supply sa ga kwan sila kung sa ilahang palitan. Taga-Opol ra sir. O taga-Opol ra sir. Nakumpiska kanila ang mga drug paraphernalia, sachet sa gituang shabu ug mga sachet nga gituang may residue sa droga. Kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon karon sa mga dinakpan. Sumalat sa kapulisan magpadayon ang hugot nga kampanya kontra droga base na sa absamando kanila ni Presidente Rodrigo Duterte. Tek? Okay, Clyde, doon na ba laing mga giingong drug den ang ginatutukan na usab karon sa to mga kapulisan diha aron ila kining marunda? Clyde? Padayon pa ang verification sa mga kapulisan o sa PDEA sa mga drug den nga posibleng anaa pa karon sa palibot dinhi sa Cagayan de Oro City ingon man sa mga kasigbit nga lugar aron sab dayon na nga mapakgang o di ba ka mawala na gyud kini mga droga nga padayon paghapong nagkuyanap karon diriya sa mga lugar sa Cagayan de Oro. Tek? Okay, daghang salamat, Clyde Macascas.